Hello everyone, kumusta? Today is February 5, 2025. O musta naman ang tanan guys? Ning balik tanong para sa drama nga ang yawa nga gustong maanghel, naghinapos na ba ni siya guys? So pila na lang ni siya kayugto guys no, matapos na siya. Og 6 episodes ang inyong madunggan. Natibo siya guys no? Hopefully ma-upload na to ang finale ani no, syempre. Basta mo pareha sa ikaw na guys nga walay finale no. Ang part 16 guys no sa ikaw na mao na to ang iyang finale. So dito ta maglangan guys ato nang i-upload ang yawa nga gustong maanghel part 17. Happy listening. Nako sa akong tindahan guys. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Pagbinutan yun, una, mimutuon mo. Kinahanglang mag-agi una ka og mga pagsuay. Una na mo maybuan kung tinudanay na bagyog kang nabuutan. Pero, Ayaw na! Ano na? Ano pagdagharong istorya diha? Basta, butay ka na mo sa napit. Nga makapabuutan mo. Uy, murag dunay ba nga nagsulot na mo? Pakusgan ko pa ang pagpanagan. Oh, come on! sundigiri ha? Kung nasa sa pingon. Kaya siguro, nadas dindo na sakay. Murag nakabantay sila, boss. Kung nagpakusog sa pagpanagan. Ay, yung palipat. Parang ito sa masundan. Kusog na kayo ang pagpanagan, boss. Pag skipar si mo. Ang sara-sadang ibang gipangyaw-yaw diha, Jer. Ang imong mga anak, wa na respeto na ko. Ang sara masada ibang gikasukad, oy. Igo ra kong nangutana ni Mirasol kung anong iyang gipagamit ang iyang sakyanan ni Lucio. Gitabagin ko nga, dili ko amay nga problema. Ay, kano ba siyang magbuot mang kangadili man to imong sakyanan? Kang mirasol man to. Otro man sab katay. Oh, titatay. Tinday maga. Tarong Yung na. saka. Pulos ng gimuna nga yabag din eh. Ay, kami na inayabag. Ikaw, pagpalit ng ibo. Aron pagsigig, kasukok. Magsigil ka kasukos imong mga anak. Ay, bao nang dili ka tahoron. Tawa, magkaslugdan sa imong pagsukot-suko. Masukog ng ko tinday. Ha? Kay, naibaw ba ka? Kung unsay nahitabo ni Dindo karon? Oh, tadawa na. Tadawa. Nganong misimang man ka sa tong storya? Nganong kalit bang kaghisgot ni Dindo na ibog na kang Dindo do? Awa. Ha? Aminaw ha? Unsay tabo Dindo? Aminaw ha? Unsa man? Si Dindo, gikidnap! Gikidnap ko! Ug ang gidudahan na may kalabutan sa iyang pagkahanaw karon usa na mao si Lucio. Uy, ang nagduda man sa kuno silang Lucio, be. Tungod kay katahapan kay lihok kadtong tawhan na. Sukad pa sa sinugdan, ha? Questionable kay tong mga dagway. Pastilan. Maura gid na basihan ni mo dyan, eh. Ang dagway na di mo questionable. Ikaw, questionable man kang dagway. Oh, Ako tintay. Wa gyud ko'y pagsalig ni Lucio sukad pa sa sinugdan. Mimbo ba na sila sa mga dagko kay sindikato din sa ato? Ha? Mismo si Hippie. Misulti. Nga naay record ka ng mga tawhana. Kauban atong turidyo nga namatay na. ang paragod. Kanus amang kuno nawa si Dindo. Ay sukad pa lagi kahapon. O ginudahan karon sa kapulisan nga dunay dakong sindikato nga nagpaluyo sa pagkawa karon ni Dindo. Wa man lagi na gibalita lagi. Wa pa na mapagya karon tungod kay sensitibo kayo ng isyu ha? Sensitibo kayo. Gusto sa kapulisan nga masiguro ang kalwasan ni Dindo kung asa nila dada karon. Di ko mo tuo eh. Di ko mo tuo may kalabutan si Lucio rin tabua. Di mo yung nangugat na kumay, di mo gihapon ka mo to. Di pasabta ko. Naara ninyo kung unsay inyong huna-huna. Basta kay ako,
Igo na ko na nagana kay delikado o maamong ta. Ilabi na. Naggipahuaman-huaman ni Mirasol ayang kotse. Mino ka ha? Gipahuaman-huaman. Human. Sa tao nga, questionably mga lihok. Sa naman taong ka. Mamaya niya. Wala naman ka magkadimao eh. Mamaya, gipahuaman-huaman. Ay, may bawaan naman gid unya na ba? Unya na kumutuon ni mo, Jerkon, mahibawaan na gid nga apil si Lucio sa nahitabo ni Dindo. Abe ni mo, Tintay. Wagay dautan kung maniguro ta. Kaysa nang musalig na tagtao nga wapag kita masuhito kung unsa sang klase sa pagkatao. Abi na mo po diday. Gusto ko nga makikstorya pagbalik nila ni Mirasol. Ay, nga naman agapito. Maulagi. Tungod kay dako ang akong katahap ba. Nagkatong litrato nga itong nakita sa ilang bumbong, maukad to si Christian, ang anak ni Manoy Donato. Oh, sayo na ni mo. Sayo na ni mo. Awawawawawatay ka siguruan sa itong mga bana-bana agapito. Maulagi. Oh. Gusto lang ko nga ako sang maistorya. Kay daghan ko mga pangutanan niya, bahin siyang bana. Aw kang pananglit si Arturo, maganda nga itong pag-umangkaon. Maway, biligya pa na nga itong pagpaningkamaw tungod kay patay naman siya. Ay, deep size. Ay, ang iyang igsoon. Napaminna mo lagi. Basin masubay pa nato ba kung nain na siya karon. Basin og dako pa siya buhi. Bisan og ang usalan nila buliday. Malipay na tanga magagida nila, di ba? Kining. Abin ni mo agapito. Dako gyud akong pagmahay ni Manoy Donato. Dili unta mingon ini ang sitwasyon karon kun walang unta siya magpabadlong siyang mga bisyo kani adtaw. Maulagay. Tinood na buliday. Pero abin ni mo god, no? Sa dihang nagkasakit si Manoy Donato, nangayo gyud siya og pasaylo na tuntanan. Og nagbasol gyud siya sa iyang mga nahimungsa. Og maoy iyang panugon nako nga makuha na itong pagbalik ang iyang mga anak. Unoy. Maulagay. Kaila ka unoy? Kasi ano tabal? Ato lang ni lagi katawa-katawa. Nagbasol magud siya pero uway ng tanan ay tungod kay wala niya kitang iyang mga anak. Og usa ta mahibaw unsa nang ilang mga kahimtang karon. Maulagay. Lagay. Maluoy lang ang Ginoo. Itugot lang undan niya nga makita pa nato sila sa katapusang higayon. Unsa man ning napita? Lucio. Maluoy ka. Ba't pare ko tabon sa kong mga mata? Sige na. Gusto kang makikita uwa. Lison kang tumawag no. Biyong. O sa'yo mo nakita. Adi ka mo tumay. Di ba ba? Kung gusto kang makikita, halata na o. Kung asa na ka. Ni atas kalasangan. Kita na ka. Pero piyong ka kaya nakita, di ba? Gusto ka? Naata sa tunga sa kalasangan. Asa ni napita? Naanata sa pinakalayong dapit sa kalibutan. Gaway si Bisan Unsa o ni Bisan Unsa nga nakatultol kung unsa kini napita. Siyo. Anong imo naghihimo na ko? Ah, Unsa may atraso nga akong nahimo diyan imo, ha? Huwag kaya taso na ko dindo. Pero may kong ibalik-balik ni mo nga magbinutan na ka. Pero gahi yapon kay kagnaong, come on. Wa ko'y dautang nahimo. Gusto na sa pagpakaroon ingon. Naibaw ko sa tanan ni mong binuhatan. Kay gisultihan ako, Arturo Setome, kung unsay imong gipanghimo. Nga bisan sa kaugalingon ni mong abahan, imong gipapatay, imong patay. Patay. Wa ko'y gipatay. Ug dili na ko siya amahan. Masa di amahan? Ha? Dindo? Come on! Dili na ko siya amahan. Ila kong gitunto. Kumo kay ila kong sinagop. Wa sila maguna-una nako.
nga ila kong bahinan sa ilang katigayunan. Paur ba kanay imong magbaw nga rason aron mo kutlo ko kinabuhi. Dili na ko sa ang tanan. Sila ang ibasulod sa mga panghitabo. Pagbago na din do. Ug mao na ni ang higayon aron bayran og hinulsula na nimong imong mga sa. Kadiyot lang, Lucio. Kung biyahe din nga gihigtan pa na mo nga akong mga kamot og tail. Maningkamot ka din nga mabuhi. Ha? Ningkamot ka. Utang buot, Lucio. Utang buot. Ako isa ni mo nga magbagoon gyud ko sa akong kinabuhi. Ayun ito ko pasag din nga. Ngayon na nga akong kahimtang. Saan mo na ako nga? Mabuhi ko nga. Ingon Saan mo na ako? Maluhi taon ka. Di mo tubay Paningkamot ay. So, Lucio, maluhi taon ka, Sio. Ayaw ito ko biyahe, Sio. Promise. Magbagoon ako. Isahan ako na nimo. Paningkamot! Kamatambad ka sa imong kaugalingon. Aw kamong. Patay. Ito ko ini. Ibiyaan niyo gusto to. Saan umana ako inirong? Mag-isod ko paglihok. Gihitang niya po niya ang ako mga kamot o tiil. Animal, saan umana ako ini? Mamatay na ko ini. Tabangin tayo ko ninyo, mga langit! Sorry kay boss, gibuhat na nako ang tanan pero kalit lang nawa ang kutsi tungod sa kakusuginan mo panagan. Buisit! Palpa ka mo! Pero boss, pwede na natugatnan din kay sigurado ko nga aniraga po tumubalik din ang ilang gisakyan. Huwag ka nada, Maksimo. Huwag ka maglahula. Nga pwede sila huwag sa pikas. Tulo ka agianan ang posible ng agian nga di na to sa barakpan. Magatang lang ang uban dito speakers, boss. Hinom! Uplo ka mga tao. Patakal ka gawin sa baba na. Sorry boss. Ay, pagtiyog! Pagtiyog mo. Kaya huwag ko mo kayo sa iyong trabaho, ha? Kitang tanan ini, maingaw ta. Kung dulay da utang may tamo ni Dindo. Mungkin ang maling mo ta. Nga maluwas na to siya. Kasi mo to? Oh, boss. Amas. Pero bayo, ha? Kaya mo yan tumaton. Di na mamahuay hangtong nga di na to maluwas si Dindo. Good job, Lucio. Nalipay kay ko nga gisunod mo ang tanan akong gitugon. Bangag sa ilong. Okay, mon. Pero, bantay ka. Ha? Pusog kayo ang kulba sa akong dughang. Karong tur. Tanong gikulbaan man ka. Bangag sa ilong. Masin mo niya ako sa may tabo ni Dindo. Simba kong madisgrasya siya. Ay, ayaw na siya kabalaki lagi. Ay, kabalaka, ana. Di lagi to siya maunsa. Maloya ra to siya, pero di to siya mamatay. Bangag sa ilong. Wa biyata kay Bautor. Daghan kayong mga bangis nga mananap din eh. Suwito ko yung reputasyon. Relax lang. Mabugat naman. Mabutan ra lagi nas Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pero kinahanglan nga to siyang balikon, Tor, para mamonitor na to kung unsa na iyang kahimtang. Patutaori ko na. Baboto na to nga mupadong ng musaw pangadlaw. Ngayon mo balik ko na to siya. Pascal! Na nasa Paska. Pascal nga. Pascal binuangay ni Kraki, ha? Ay, bisag badlungon tuod guys, Dindo. Pero batiun ka bantag kaluoy niya. Natural na nga maluhoy ta. Kaya nagunahuna man tas maayo. Nakita na ko sa iyang mga mata, Tor. Namurag ka na nagbasol na siya. Ilabi na sa iyang gibuhat sa iyang amahan. Nakadungo ka atong iyang katarungan. Di ba mambawra kayo, ha? Kaya kunos sinagupra kunos siya bangag sa ilong. Ay, watib. Ay, Watib na sis, watib. bitaw na. Nagkalitan ko itong iyang katarungan, Tor. Samara nga iyang giangkon gab nga siya'y nagpapatay sa iyang ginikanan. Dautan lagi kay siyang pagkatao, bangag sa ilong. Sagol panluod ang iya, Tor. Kay lagi ko no, naibawaan niya, nga dili sa bahinan sa mga katagayunan. Umo na sinultihan sa mga hakogsyo. Nga hasta, himuon ko, nalibog na ko sa kusulti. Paminaw ragot. Minaw ko, oy. Nga hasta hinuon ko ba naangin sa iyang kabuang. Mo nang delikado kinatuhan na. Sagdi lang, Tor. Sagdi lang. Ang importante inang atong mission karon. No. Mausab yun siya. Gusto ko siyo.
nga mo surrender gyud siya mismo sa kapulisan ug ang kuno niya ang tanan niyang mga sa aron bayran niya sa bilangguan ang linuog niyang mga binuhatan bangag sa ilong. Paminaw na gud. Paminaw ko, eh. Nga hasta hinuon ko ba na angin sa iyang kabuang mo nang delikado kinatuhan na. Sagdi lang, Toro. Sagdi lang. Ang importante inang atong misyon karon. Nakausap yun siya. Gusto ko siya nga mo surrender gyud siya mismo sa kapulisan ug ang kuno niya ang tanan niyang mga sa aron bayran niya sa bilangguan ang linuog niyang mga binuhatan bangag sa ilong. Unsa man giday gusto ninyong ipasabot iyo? Ay, kuan ba iya? Gusto lang may nga magpakisayod sa tanan. O wa may intensyon aron sa bukon pa na mo ang malinaw nga pagpanaw sa mumbana. Wa na'y kaso nako iyo. Kung doon na may mga pangutana nga makahatag ko katinawan. Ay, kaan man gud mi, Rachel. Naintriga man gud mi sa imong gisulti ba? Nga doon na sabdi ay lihis Arthur raw sama sa lihis akong Booktown. Oh, budiday. Sama gini ana ang lihi ni Arturo. Pero naalan to sa luyo ang iya. Maulagi. Mahubang may baw mos mga pangan sa iyang ginikanan. Ang tatay ni Arturo, ginganlan og Berto. Unyang yang inahan, si Impiang. Ha? Impiang, Impyang? impiang, piang, piang. Maulagi. Hala. Tagadili ba na si Impyang? Ala, Wa ko kasiguro kung lumad batos na ni Impiang din pero ang akong naibawaan nga lumad si Tatay Berto gyud. Maulagi. ala. Hindi ka duwa uwi ko ng Impyang. Ala. Kaya doon na manggod may silingan kanya to nga ginganag Impyang. Si Impiang. No. Si Impiang ang anak ni Mauro Pilang. O budiday. Ha? Di ba dapit man do sa ato sila namuyo? Oh. Ang ilagan ng apelyado kay Rosauro. Rosauro? Maulagi. Oh. O iya. Rustos budiday. Rosauro ang apelido sa among silingan kanya to nga Simpyang. Oh, Impiang. Kinuha ko. Mauman sa nang apelido sa inahan ni Arturo. Unsa? Unsa? Maulagi. Oh. O sa mga apelyido sa bana? Si Berto Pawikan. Maulagi. Budiday. Kung makumasayo pa ni Budiday, malagmit si Impyang, may gibinlan ni Dunit. Dunito naman. Dunito? Dunato kanya to. Kung mauna di na mao. Hala. Sa ato pa, kung si Arturo gisagop nilang Impiang, siya din si Christian. Ang atong pagmanggaw? Diano. Hay. Ginoo ka. Maulagi. Pasalo ami iya. Ang imong nabana, mao ang among pag-umangkon nga dugay na namong gipangita. Ugoy. Mao ba iyo? Mirasol! Siya si Christian. Muna tinuod niyang pangan. Aka na si Arturo mo na si Christian. Ilak. Pero patay naman siya Budiday. Ala, isa. Maulagi. Wala naman nga ito pag-umangkon. Ala, ilak. Aray! Katagang Rodriguez. Gipama ako. Yawa na yung kintanga. Puy-puy na kayo akong kalawasan. Nanimahok na kong anso ining kalaking ha.
Huwag pa niyo ko balikan, Lucio. Huwag niyo kaluin ng dawala. Panungayin niya ko. Kim! Hindi sa kalisyon, hindi ka matupay. Kumusta na? Timno! Salamat ka ni Balik. 3 taon ka. Salamat kayo. Ang bagod sa! Natumpan lakaw. Wa pagyaday ni mo mabadbad ang pisi. Chakos. Wag kay swerte din. Kay kung nabadbad pa na ni mo, makaiska po na unta ka. Bada, huwag kay kaluoy na ko. Ay, nakaihi na ko sa akong purol. Unya, nakasida ka mga humigas ki pamahit na ko din eh. Kiwan, kining... sa may pamati ni mo, what do you feel? Ganahan ba ka o ingon ini pirme? You like it? Like it. Luyan na taon kay kolusyon. Naluyan ako. Wala ko'y kusog. Masapit baro na taon ko. Kay gigutom na ko. You hungry? Kung maimpirno ka din do, I'll tell you, mas alaot ka dito kay sobra pang imong pag-antos nga iya kanang batio ni mo. Lagi. Mituon. Lagi ko nimo lagi. Mga ayaw na ko panto sa pagmayo din eh. Kuwang pa ni. Pakanoon di karon. Nya atagan ti kag laing ilisan ka. Kunang gibantay ka ng purol. Ginahan kag purol. Nya sinina, gaadto ti kag sinina. Pero kanang purol ginahan ko ana. Pero higtar na ti kag balik unya. Nya og tibok ining adlaw. Alir ka din hangtod nga buntagan ka. Pero siyo. Basin pag dunay mo doon ako mga bangis nga mananap ba? Pa ako ni kanon niya ko nila din eh. Kanon! Kung maningkamot, gihapon ka din do. Ang kagawasan naara sa imong pagpaningkamot. Kamusta amday ko ni mabuhian? Huwag ko kay baw. I do not know. Basta paningkamot lang yun nga makalingkawas ka din eh. You will lingkawasize ka na. Lingkawas size. Sobrang yung kaya ning imong gihatag ang pagpaantos na ko. Kung gusto ka, mas payo pag imo na ko patyon. Kasi imo kong pantuson. Patyon! Pantuson! Adi ti ka patyon. Kaya di mo ko parehas ni mo. I'm not like you. Kundi ko ni mo patyon. Maghikog ko din eh. O sa maghigog? Maghigog guys ka? Muutong ko din ako mo ginhawa. Kung maghigog ka, sigurado yung maimpir ka. Bala na! Basta na di lang ko gusto iling pantuson ko. Inuo ko, sigurado ka, Mir? Oming, dako gitag posibilidad nga si Arturo. Pag umangkon gid nila ni Budiday og ni iyo agapito. Hala, kuya, wagod. Nasupay ka di ay nila? Natakto gid nila ang tanan ning. Kay sinani impyang, silingan din nila kani adto. Kaila dito siya sa tulad aming amahan ni Arturo sa una. Hala, no? Unya, di ingon man to nila nga doon na pa'y igsuon si Arturo? Maulaki. Maunay ilas ang gisubay ron kun asa na ang igsuon karon ni Arturo. Wala sila ideya kung kinsay nakasakop. Na ako na ilang nadunggan nga istoryera ko na gihapon. Ang igsuon ko na ni Arturo din nagpuyo sa ato. Gisagop ko na og sa kadato. Ay, swerte di ay kung nasagop og dato. Maumay lang pong. Basin og tinuod sa dangilang nadungog nga istorya nung. Pero ang pangutana, kung kinsang dato ang nakasakop. Maunay akong pangutana. Kidaghan bayag adunahan din sa atong lungsod. Ay, pastela no. Wag gid sila mag-abot ni Arturo sa diyang buhi pa siya. Maulaki. Naluoy sa kong natanaw nila, Ming. Nakita na ko sila mga mata ang tumang kasubo. Nga wala nila makita si Arturo. Imo ba silang gisultihan, Mir, sa mga nahitabo ni Arturo? Si Bodiday, dugay na nang nahibaw. Sa dumi pa si Obanato. Kaluoy sa tao nila, uy. Pait gid kayo ang mga naagian sa kinabuhi nilang Arturo kaniadto. Wa pa intawon sila kalibutan. Nagipanghatag na sila silang amahan nga doon ay bisyo kaniadto. Salbahis ditong ilang amahan kani adto. Maoy ilang sulti nako. Pero
Nagbasol ra sa kuno ni sa kawayan. Ug may iyang panugon nga mahibalik gid kuno ang iyang mga anak. Wa din masulti ang iyang aman kung kinsa pa'y mga tao nga gibinlan sa ilang mga anak. Naamo ko gisulti, Ming. Pero katong mga tao nga ilang gipangita, dugay na sad kuno nangamatay. Ang nakalisod man gud kuno kay gipasapasa na nila ang mga bata sa lain-laing mga tao. Mao na nakalisod. Maayo na lang gani kay nasubay pa nila kang Arturo. Ug nasad sila nakita nga mga timailhan. Grasya na kaayo na sa Ginoo nga nahibaw-an pa nila sa Arturo. Pero mas maayo gid unta nga masubay. Ug makit-an sad nila kung asa nang igsuon ni Arturo. Ang Ginoo ra ginasayod sa tanan, Mir. Pero tabangan gihapon nato sila, Ming. Nga makit-an ug masubay kung asa na karon ang igsuon ni Arturo. Ngit-ngit na kayo ang palibot. Wag yung maluoy na ko silusyo. Tuyo gida niya nga mamatay ko din Dapita. Pero di ko masukot. Kinanglang mabadbad rin ako ng akong higot. Tinihigot na pisik rin ako. Kinanglang makaikyas ko din eh. Bahala na. Bahala na. Sakit na kayo kung mga gamot. Doon mo nanap nga. Nagpadong din eh. Sangit-ngit kayo nga palibot. Huwag mo nakitang dayag. Ini Dapita. Magtang silaw sa buwan ang ninilkahuyan. Musibo ko nga ito sunahan. Uy! Baboy! Baboy! Iyas ka na! Sinugod sa kong katubangan. Nulag yung pinsin ko. Iso kayo sa nagdanaw ko. Kailangan magkasibong ko kung paliyo din hit. Ayaw! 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 Tabang! Tabang! Torto, asa man kaya dito sa dindo? Wala naman siya din yun. Uy, basing nag-ikyas na siya. Pero wala may pisi din ito. Pero doon may lakra. Doon lakra, kamatay ka ng lakra. Lakra? Doon lakra din eh, nga bro. Yagian og lawas sa tao. Dili si Jandan lakra, ha? Dili. Wang, Lain sa to, lain sa to. suhira ang kalibunan siya. Basing nara diha maligid. Sumiro na ko. Oops. Ayun taro, ayun. Hay, bisag. Pero, tigali, gikaon na yung doog. Banap din eh. Kung gikaon pas mga mananap siya, doon na untay dugo nga makita, pero wa man ting nakita. Dito no? Watib. Wati, kung nagka-iskapo pa sa tol, nauntay pisi o kaha mga tumailahan nga ka-iskapo siya. Atos na siya. Laos ito. Laos. Ay, patay kita ini. Kung doon ay mahitabo nga dautan niya. Unsaw na lang, ang tamon. Kung doon na imitabo niya, tabla namin duha. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Dito no? Watib. Wati, kung nagka-iskapo pa sa tol, nauntay pisi o kaha mga tumailahan nga nagka-iskapo siya. Atos na siya. Laos ito. Laos na. Ay, patay kita ini. Kung doon ay mahitabo nga dautan niya. Unsaw na lang, ang tamon. Kung doon na imitabo niya, tabla namin duha. Patay kita ini. Kung doon ay dautang mahitabo niya. Ay, tempa na to, tempa. Saya tipa. Tamsa Tamsa na siya. Bakilid naman din yung unahan din eh. Ha?
Usa ko taon. Lahusa dito. Lahusa kay basig naray na si Dindo dito. Dindo! Dindo! Uy! Murag ko na gilamian. Bangag Murag sa ko ilong. sakitan. Hoy! Dindo! Dindo! Ikaw hindi ka! Ikaw hindi ka! Abi ko gilamian ka. Hawak sakit. Yayay mong hawak. Ngano na yayay mo? Ngano na abot magkadinis makilitaon, oy? Ay, abang, iliwag nga akong bukton. Di ko kakinawa. Ganit. Baran tigas imong kamot. Kana. Kauban sa kano. Kaginawa ni kagtanong. Salamat. Labaw pa kang salamat. Kung sumay nahitabo ni mo, nga naligid magkadinis makilid. Gihandos ko sa baboy ihas gabi. Abi na kong mamatay na ko. Pero maayo na lang kay nasikaran pa na ko ang iyang simod. Swerte pa gid kayo. Kasikan pa. Timaan na, gagihatagan pa og dakong kahigayunan sa Ginoo. Nga mabuhi ka. Kabantay ka na. Yango na lang. Oh, pero siyo. Siyo. Gusto na taon sa imo pagpantos na ako. Patagin ako sa akong kagawasan. Kaya Tragod. Unya, nabutan na ka. Yango ko no, yango. Di mo yango, di mo Sama tubay. ka, uy. Kapila na ba kung ni mo magsigi? Ingon, di na ko daw tang taho. Ay, nakadaot mo ni mo din kay mayroon ka magpabuutan-buutan. Pero kung makakita kag binta, kabantay ka ng binta, traidor ka. Sayon rin kayo ni mo pag-ingon ako nga traidor. Tungkol kay, wag ka mo kasi nati kung kinsag yung gulos yo. Nakailami ni mo din, oy. Daghan na kagipabatay. Di na tinangod. Bisang makakpa ka. Naibaw na ko sinuot. May mugukman ko ni mo sa imong kaugaling mong pagtuo o pagsabot, Lucio. Pero, wani mo usisaha kung sa gihinungdan nga nung naingon ko ni ini karon. Gingano man di ay. Unsa man yun ay rason nga naingon ka na ini din? Ingon anak ka? Taas ang sugilanon. Is-is ki. Bising naglisod na, di ka pumutubay. Nahala, sige, sultihin ko. Unsa man yun ay hinungdan ining tanan? Siyo, Ah, siyo, ah, pait kayo, siyo. Pait kayo kung mahibawaan mo ang tinuod. Gusto lang di ako kasi sinagop. Sinagop ko. Kung dihanan ni mo batiyo ng kasakit, kung isalik ko ay kas nagsagop ni mo nga di ay kanila tinuod nga anak. maro ba na hinungdan sa tanan kung ganun naingon anak ka? Minaw siyo. Sige, lumahay ko. Daghan ang mga pangitabo siyo. Gani. Karon nga, naibawan ako sa tanan. Nangandoy ako nga makita na ko ang akong tinudanay ng pamilya. Gusto kong makita ang akong mga ginikanan. Ilabi na sa akong igsuon. Kaya nga no, naabre ka igsoon din. Sa ako naibawan, tuon ako na ko igsuon nga lalaki. Tingali. Nawa na ko ang mga ginikanan pero ako na po kalipay. Kabisa kag ako na lang igsuon na ako siyang makitaan karon. Sakit kayo eh. Sakit kayo. Kung mamatay mga ko, ining kalibutan na. Gusto kong magakus na ko ang akong ginikanan. Kung pananglit, buhi pa man sila karon. Bisag kinsa nila. Deep size. Ay. Bantay ka to. Deep to. Dibati yun ko. Kabantay ko na. Parang dibati ko sa imong kasakit din. Pero ayaw intaw ni mo ang rason nga tungod sa imong mga naagian. Pahimungtan ni mo ang mga inosenteng mga tao. Daghan kong mga kasinatian nga. Ibati kong pagpinig siyo. Ila kong gisalikway. Pinig ha? Oo, pagpinig. Pagpalabi. Gisalikway ko nila. Gugma nga ako gipangita din ni kalibutan na. Apan wine na higugman ako. Ang tanan, pulos mi ayad. Tungkol May ayad? sa ilang kaugalingong interes din ni kalibutan na. May ayad yan ha? Oo. Gusto kong magkabaws. Gusto kong maguba ng kalibutan na. Please lang din, ha? Kung mao man gani na imong gusto, may mong batabangan ka na mo sa imong problema. May mong tabangan ka na mo sa pagpangita sa tinud-anay ni mong ginikanan o sa imong isuon. Gusto. Gusto. Ang mahinungdanon,
nga imong buhaton karon. Nga basula nimo ang imong mga saha o pasayloon sab nimo ang imong kaugalingon. Tama na. Gusto na. Igo na. Unungan na ang imong pagdumot. Ayaw pahimungti ang mga tao nga inosente. Ayaw tinguha ang mga kalibutanong mga butang. Kalimti. Kalimti ka ng tanan. Kay ang taong nag-antos. Ang taong nag-antos. Adunay ganti ka madawat gikan sa langit. Nga mao ang kalipay nga way katapusan. O niya, gisultihan na ninyo si Hippie? Oh, ano dire? Og nag-alerto na si Hippie. Og positive gila eh. Nga si Lucio may mastermind yung pagkahanaw karon yung dindo. Pastilan! Kung mabalik lang tong tawhana sa amo, ako gimukastigo niya! Kalma lang eh. Kalma, Ala, pag-awar imong ko eh. Oo. Ang importante nga, nabawa na nato ang iyang mga lihok na eh. Pusta man na yung ani ko, kastigo na ko siya. Kalma lang. Ang ako manggong gikagulaan karon kay gihuwaman pa nila ang kutsi sa akong anak. Sakto yung ka na eh. Kutsi lagi ito ni Mirasol. Oh! Kutsi ni Mirasol. Mong naglagot kay kong naguna-una. Kay mahalon kay itong kutsi ha! Nya, wala mo sulti si Mirasol na eh. Nga si Lucio may nagdagat ni dindo karon. Ako pa uya silang sultihan. Ug sudyaan ning balita karon. Kinahanglan masayod sila no eh. Aron makaamgo sila. Kung kinsa day ang tao ang ilang gisaligan karon. Inig uli nako sa amo. Ako silang sultihan na! Tiya buditay. Ay, gigakos na gyud ko. Iha, dako na mong garbaw nga ikaw day mo na pangasawa sa among pag-umangkaw. 5 na karon ka tuig sukad ginawa na mo si Arturo. Pero buhi pa kayo ang iyang mga handumanan uban na mo. O kung dili patungod niya, dili gid maingon ini among kahimtang karon. Maulagi. Pero sayang ba? Sayang kayo iya. Kaya wag yun makabaton, bisag usan na lang ka anak. Maulagi tiyo. Saon man, wa man gid makahatagi grasya. Pero okay na na, iha. Okay na na. Ang importante nga maayo ra mo kahimtang din, hey. Maulagi. Kanang Mirasol, doon na lang milang hangyo ni mo, Daya. Unsa man tiyo? May mo ba nga tultulan minimo sa lubnganan ni Arturo? Oh. Ubanan ta mo dito. Ay, salamat in town, iha. Pero mga ono na ta. Ay, gani. Onya, modritso na anya ta dito human na to pamahaw. Ay, gani. Sige, tana. Ato tas kusina kay nagpaandam na ko sa tong pagkaon. Ayaw na rin kumpiyansa siyo. Kay maayo ra ba kayo ng mo diskartes dindo? Wa bitaw to, wa. Pero, abi na mo, naluoy lang kung nagtanaw niya. Kay, murag tinula na inigyo itong iyang paghilak. Oh, hastong sagko. Di bati magkukaluoy ni so, bangag sa ilong. Di sa blalo may iyang nagyantor, oy. Basin og nakasinati na og di mayong pagtratar sa karabang nagsagop niya. Mao nang naingon ana siya. Hambot lang siyo. Pero bisan patingali og nagkasinati siya og ingon ana siyo. Di gyapon magkatarungan nga mo patay siya og tao bangag sa ilong. Itske, Itski. dili Hong Kong. Gusto ka. Ay wa man gani siya maluoy na ako nga iya kong suot nga gala. Pero iya gyapon kong gitrayduran og gipatay. Mao lagi sa. Naglibo bitaw sa gotor.
Mao nang makaingon ko nga di gyud mayong himuon yang rason. Ngabi kay nakasinati siya og mga pagdagmal og way kaangayan sa kinabuhi. Di gyapon mahimong rason aron iangin niya ang mga inosenteng tao sama nako bangag selong. Ako bitaw siyang giingnan, Tor. Kaya kalimtan lang ito niya ang tanan. Ug magbago na siya. Change for the better. Ha, liso na kayo nang iyang kinaya karon siya. Kaysa higayon nga ato na siyang buhian. Labing siguro nga di gyud siya mausap siya bangag selong. Oh, come on. Patod niya, Tor. Kaya kung makita lang kuno niya ang iyang mga ginikanan o ang iyang igsuon, na malipay, mahapi na kuno siya, malipay kuno siya. O, sa akong pagsabot, kabantay ka, pasin o magbago na siya kung makaplaga na niya ang tinut-anay niyang pamilya. Ha, dako pa kayo ng questionable siya. May mantal kung maunay mahitabo, nindot na kayo, di ba? Bangag selong. Pero, Kuhan, kani, mas mayo siguro tabangan to siya, Tor. Masin lang ta. Basin, pinagi siyang pamilya, ma-change siya, ma-change. Mausap na gyud siya. aha. Tanaw na lang. Tabangan gyud nato siya, pero di gyud nato wadon sa tungon huna nga di gyud ta angay mo kumpiyansa bangag selong. Gusto ka, Tor! Oh, come on! Ain naman sab ang mga tunto. Naglakaw na po sila. Ay ngano naman sab ka diri? Unsa naman siya tabo di ba? Alang sa imong kasayuran, Tintay. Kumpirmado gikan sa kapulisan nga si Dindo in town na biktima sa kabuang negosyo. Nga unsa man? Oh, usa pa? Siya mo'y numero unong utok nga suspek karon sa pagkahanaw ni Dindo. Unsa? Ang nakaparat ha, naiparat. Kaya ang kutsi na ba ni Mirasol mo'y gihimong accessories of the crime. Singan? Accessories of the crime. Sorry. Sabot ka na, ha? Ate pa, sabot mo ipasabot oy diri. Grabe, wak sabot accessories of the crime. Karuha ko no be. Delikado og maamong si Mirasol tungod sa inyong kadangag mo na accessories of the crime. Uy, ngano gud taong maamong man ha? Huwag yung sabot si accessories of the crime. Ha? Bot Balik ka. ipasabot accessories of the crime. Bot ipasabot may kalimbigitan ha? May unsa? Tarong nga pasabot. May unsa? May kalambigitan siya sa hitabong pagpagindnap ni Lucio Candindo tungod kay ang iyang sakyanan maoy gigamit. Ay, mao ba? Mubuo ako. Mao ba? Taas ang istorya. Maunay balaod, Tintay, ha? Mahimong questionable siya kay nagpasagad lang mo og salig og mga tao din, he. Ang buotang taong tao, mao'y nabiktima sa inyong kabuang. Ay, mao ba? Amubuan ako. Nganong iangin man minimo diri, ha? Nganong di man mo iangin, ha? Kapilan ako nagsulti ninyo nga maglikay mo atong kauhana. Unya ka sa man, ha? Unsa na mayroon, ha? Pinangitan naman ron sa mga pulis, Lucio. Kita ka? Gawa na mo balik ang tunto din, he. Ay, ayaw kong sultihi, anak, Jer. Ay, Si Mirasol may sermoni, anak. mao na di Tintay. Manghunaw na karon kay palpak ang pagkainahan. Ay, paghinom na diri. Ikaw nakapagaw ka lang. Ay, kung surang-surang ha, kay wag ko'y kalibutan na ng imong mga gipangyaw-yaw diha. Nganong iangin man minimo diri, ha? Nganong di man mo iangin, ha? Kapilan ako nagsulti ninyo nga maglikay mo atong tawhana. Unya ka ron sa man, ha? Unsa na mayroon, ha? Pinangitan man ron sa mga pulis, Lucio. Kita ka? Gawa na mo balik ang punto din, he. Ay, ayaw kong sultihi, anak, Jer. Ay, Si Mirasol may sermoni, anak. mao na di Tintay. Manghunaw na karon kay palpak ang pagkainahan. Ay, paghinom na dyan eh. Ikaw nagkapagaw ka lang. Ay, kung surang-surang ha, kay wag ko'y kalibutan na ng imong mga gipangyaw-yaw diha. Tanawa ra mo, ha? Nagpatuyang lang mo sa inyong gibati. O wa na mo mahibaw sa mga panghitabo, sa palibot. Nga nag-atiman mo og demonyo ining napita. Unsa naman sa day problema, tay? Agabyang utan na pa man. Wa ko masipyat sa pagpahimangno ninyo nga si Lucio usak kadautan nga tao. Iyang gidagit si Dindo. Ug ang nakaparat pa gyud
kay imo pang sakyanan ang imong gipagamit aron makahimo siya tinunto. Imposibliha gud ana tay. Kadaghan og bodyguard anang dindo Bida. kontra usara ka tao. Bida! Mo dipin sa gyapon mo nga mismo ang hipi, maunay mi pamatuod nga si Lucio gyud. Mao'y responsable sa paggawa ni Dindo. Lisod kay natuhuan tay. Tamo mo, ang may mindset eh. Why mindset? O yung mapamalatudan ako ha? Unsa man? Magpapil mo preso? Tay, kung tinuod man gani na, no? Ako mismo mo papriso ni Lucio. Pero kung tumutumo lang na nila, ako ging labanan si Lucio. Ug sila pa'y ako ikiha. Mutuo na doon niya ka na ako. Ha? Kamong duha. Mangibaghong mo niya mo. Inikasayo din niyo sa kamaturan. Nga si Lucio, sakop sa demonyo. Ala toy, gawas na yung ugat sa agtang tay. Ay, ka-strong lagi tay. Ikaw tay ba? Basta ba doon na sa rason kung nganong nahimo na ni Lucio tay? Sabi pil ba ko ganyan? 180 Kutasan over 120. Hila mo niya rin! Ay, Budipin sa gyapon ka nga klaro naman kayo. Ha? Nag-atiman mo demonyo din sa ato. Ay, sagdi lang, good. Ayaw lang kasuko, good. Kalma man kayo. Kaya kung tinuod man gani ng imong gisulti, sigurado gyud ko nga mapriso ginas Lucio. Kamu ba kalma kayo mo ba? Ako nangisog ko kalma kayo mo. Ha? Mga gahi mo ko! Di mo mainos ng tambag! tay. Simbahan ko! Minister ko, Ay, kuminawag ko kalma, niyo. tay. Haliman ko. Oh, biltado ba yaw? Maangin mo ini Mirasol. Oo, nga nung maangin mamitay. Ha? Nga wag mami mas-strong. May magagi mo mig binuang. Ikaw ra Ay. mag-iisog kay tay. Kana di ay magpagamit mo sa inyong sakyanan. Ha? Di mo binawat na. Mapil, giba inyo mo sakyanan. Mapil mo sa investigasyon. Aw, tubag ko lang gud sa husto nga, watak ibaw sa iyang gibuhat, good. Oh, mana. Kalma man kayo, kalma gini ninyo eh. Gisayunan na mo da. Ayaw pagsalig ha, ayaw pagsalig, Mirasol. Nga naa ka ikagasto. Dili lalim ang kahasol nga malambigit ka sa mga dagkong krimen. Wa man gud mi mahadlok. Kay kamao man ning rason tay. Pari ka kasabot na siguro mo duha eh. Talahon na lang mo niya. Talahon na lang. Kanang inyong kasupakira karon, mo resulta lang niya na. Talawan niyo! Talawan niya! Magbasol niya mo ng inyong mga kabuang. Tanaw na gotor ba? Kung may bawaan lang ni Dindo, ang tinut-alay niyang mga ginikanan o ison, malagmit. Malagmit kanang magpag-o na siya sa iyong kinabuhi. New life! A change! Mao kaso, bangag sa ilong. Sa ko lang tanaw, kay ba mo nyo'y gihimo niyang rason. Dahil kung makailan sa sunod-alay niyang pamilya, mag-usab na bagid ko na siya sa iyong kinabuhi. New life, new beginning. Sais. Murag lisod na siya. Murag lisod kay katuan ba? Ngali, malipay na siya, pero di mahimong garantiya nga mausap siya siyo, bangag sa ilong. It's! Tidits. It's! Oh, it's. Aw, hinoon. Nasab kay punto, Tor. You have the point. Pero mas may tingali, nga to siyang tabangan. Nga mahibawaan na to kung kinsa ang tinuod niyang ginikanan. True parents. Ngunay dakong pangutana. A big question siyo. Di ba, daaman ay mga igsoos din do? Ang iya din duwa kigsuon, wa man din Tuos gawas. Wa sana sila mayong termino sa iya mga igsuon. Bangag sa ilong. Pao tingali hinungdan, Tor. Nga, niribildi siya sa nagsagop niya. Kanang isyo nga sinagup siya. No? Kanang sinagup siya ba? Karong pagkukumahibawan na. Pero kinahanglan nga ato ng klaruhon kung unsa nagkatinuod ka na niyang sulti. Kimayro ba kayo na muhimog isyo nas dindo? Aron, makalikay siya sa iyang dakong tulubagon sa gihimo niya sa iyang gilang amahan kaniadto. Bangag sa ilong. Oh, come on. O nga, unsa may desisyon mo? Ha? Wa pa tayo plano nga ato siyang buhian? Plano? Buhian? May mo man nga ato na siyang buhian. Pero ato gid una siyang istoryahon ug maayo siya. Pasabto na to siya og maayo sa tanan gayud aron di na gina siya maghimo binuot bangag sa Oh, ilong. come on. Unsa ba ito isulti niya? Nga gisulti naman nato ang tanan aron siya magbinutan. Basta, daghan pagkaya kong isulti niya. Muna siya, aron nang mahigmatag na siya nga di gud angay mo patay og tao bisag unsa pa na ang iyang dakong kayubos nga katalungan. O bangag sa ilong. Yes!
Yes. Aw, sige. Tingnan lang, Doktor. Nya. Kung unsay nada sa SpongeBob da. Tingnan lang, Doktor. Kung unsay gusto nimong isulti, ngadto niya. Aw, kamaw. Bangag, selo. Oh, uy, Tor. Asa naman subsidi, no? Ay lang kumpiyansa siya ba? Ay, kumpiyansa. Ngano? Why? Why, Tor? Atras yung atras. Oh, saan siya ba? Ngano? Ngano man? Oh, uy. Kita kan na sunan. Uy. May ko. Ay, ay. Kalabagan ka raw, Lucio! Oh, uy. Uy. Ay. Alaot ka karon, Lucio. Kay ikaw mo'y among igait din eh. Ipakaon sa mga bangis nga mananap. Ikidi. Di mo tubay ay. Basta kay... Ginilabiyas na biya ko. Akin din. Istoryahon na to ni, ha? Wala ko'y oras ron nga makikistorya nimo. Ha, mga kauban! Higti ninyo ang iyang kailog kamot! Sina! Ay, ano na, ba't na? Ayaw ko niyong sa. Ayaw taon. Unsay paminaw ni mo, Mer? Tinuod ka nga si Lucio mo ay midagit ni Dindo? Murag, imposible kayo nang mahitabo eh. Pero, nganong hangtod karon wa pa man mo balik din si Lucio? Di ba gahapon pa man to nimo siya gipahuwam sa imong sakyanan? Mausad lagi na nakadaot. Kaya akong gitawagan ang number ni Lucio, di man sad siya motubag. Si Tatay Rabano, puwerteng isuga. Ipapriso kuno tanyag apil, Mer. Kung mapamatud-an nga si Lucio kuno mo ay midagit ni Dindo. Magkatawa man na ng tatay, uy. Suko lagi kay siya, kay ngano kuno nga imong gipahuwam ang imong sakyanan. Saon, igihan mo gud kay nas tatay. Laban gud kay na siya ni Dindo gud. Pero ang pangutana, Mir, tinuod sad gud ka nga gidagit si Dindo? Oh, na. Ambot lang yun. Murag lisod gud kinantuhuan. Sa imong tan-aw, Mir, ngano ka nga naghimo man sila og ingon ini nga isyu? Malagmit ming, no? Dako og posibilidad nga may kalabutan ni sa gisulti ni Arturo nga buhaton ni Dindo ang tanan aron makuha niya ang mga bulawan. Sa tinuod lang, Mir, nakuyawan ba ako ining atong sitwasyon karon? Kay pulos ba yata mga babae? O bugtong si Tatay Jerry ragod ang lalaki nato. Sagdi lang, Ming. Nana mo kay-contact nga security agency aron makabantay nato dinhi. Mao ba, Mir? Mahinuon para dili na kaayo kulpaan dinhi. Mas maayo gid nang maniguro ta, Ming. Nakabantay ba ako sa halinayo ka ni Dindo katong muani siya dinhi. Murag lahi ra kit kaayo. Maila gid nimo nga doon na siya laing motibo sa iyang pagpamugos nimo. Sa una ba, Ming, no? Murag nagduduha po kog tuo. Pero karon, kumbinsido na gyud ko nga husto ang tanang gisulti ni Arturo nako. Masabtan man ba nga lain siya motibo? Kay managon nimo siya balibari nga magsige pa gyud og ani dinhi. Og nakabantay po nga murag gigamit gyud niya sa tatay. Husto gyud kaming. Si tatay mo igihimo niyang baraha dinhi aron siya makatake advantage sa iyang daotang tuyo. Mao nga di gyud ta mo kumpiyansa, Mir. Bahala na unsay mahitabo. Kumusta naman in taon ka, Dindo? Kaming tanan. Nabalaka in taon nimo. Okay ra, Tito. Mayo kaya ang ginuuna ko tuon kay wag yun ko niya pasag day. Oo niya, hain naman si Lucio. Wa ba madakpi sa kapulisan? Nakaiskapot ito. Swerte lang yung tawana. Wa siya madakpi sa atong mga kauban. Kinahanglan nga madakpan gid kadtong tawhana. Maulagay dito. Gilihok na nila ni Hepe o naghimo na sila manhunt operation para madakpan kitong tawana. Salamat. Salamat gid kay sa Ginoo nga gidungog ang among mga pag-ampo. Tuod, Tito. Kumusta si Mirasol? Ako to siyang gibalitaan sa nahitabo nimo. Unya, nag-all ba siya? Aw, siyempre.
Nagkuol yun. Ugani, wa siya mahimuot sa nahitabo. Kaming tanan din do. Wa may magkauyon sa gibuhat ni Lucio diha nimo. Sige lang, Tito. Sige lang. Ang Ginoo na lang mahibaw kung asa man siya mitago karon. May gaba ra nga moabot sa mga taong way kasing-kasing. Og dili mo sugot ang Ginoo nga dili ka mahatagan og hustisya sa nahitabo kanimo. Iampo lang nato, Tito. Nga unta, masilutan gyud siya. Usaom na to ini, Tor. Ha? Ako nga hinuoy kigapos. I am gapos size. Bangag silong. Mangita taog tao nga, mutabang nimo. Aron mabadbaran ka sa imong kapos. Okay mo. Bangag silong. Usaom man ang pag-ingon nga di magkamadunggan sa ordinaryong tao. Oo, dito, no? Ay, Pangitag laing pagi, Tor. Kinahanglan makabuhi ko din eh. Kaya kung di, mag-antos ko ining kalakiha. Oh my God. Isel. Ha? Usa Isel? Sige lang. Mangita ko pagi din eh kung saan. PJ. Nabiyay. Patay yun. Mga bangag silong. Basta kay patay yun ko ini kung di ko matabangan. Bibi. Suwayan pag yun na ko siyo. Kung naaba ko'y mahimo nga mabadbad na akong pisi. Ay, usaw lagi ni badbad. Usaw mo pagbadbad mo nga di pagani kakahikap na ko. Mukonsentrate ko. Ang pag-usay ko oras toroy. Oh, unsa ba? Bida, ayaw sad kay, kuhan ba ka na bang, ay saba kay, may concentrate ko ha? Ayaw saba. Sige. Suwayan ako sa katapusang higayon, kung mabadbad na ko ang pisi, bangag silong. Taliya itaong, kay hapit na mong ngit-ngit. Kung mabdan ko gabi ini, siguradong kunis-kunison ko sa mga bangis nga mananap din, he? Oh, come on! Bangag silong. Ayaw sad kay, kuhan ba ka na bang, ay saba kay, may concentrate ko ha? Ayaw saba. Sige. Suwayan ako sa katapusang higayon, kung mabadbad ako ang pisi, bangag silong. Taliya itaong, kay hapit na mong ngit-ngit. Kung mabdan ko gabi ini, siguradong kunis-kunison ko sa mga bangis nga mananap din, he? Oh, come on! Bangag silong. Ay, bakyas yun na siya. Huwag yung madas kong konsentrasyon. Unya, ang saman. Ay, giinan bita ka, magita lang kaglaing paagi. Saan ka natuin niya? Pag una naglain to. Ha? Pag una, binuhod na kayong akong tibok lawas. Kundi ka ninin badasyo. Kuntahan na lang. Aron, makita nagbalik. Bangag silong. May kaso nga mamatay ko, Tor. Ha? Kuhan ba? Pero, pait kayo nga mamatay ko mag-antos. Kung mamatay man gani ko, gusto ko ka nang pinakalit. Utong na lang siya. Utong. Ay, galing tinunto niya, Tor. Wa ba gani ni masulbad ang atong misyon? Unya, karon gusto na kang mamatay na ko parehas ni mo? Bitaw siya. Watib. Ha? Gusto matib-matib? Bitaw ko. Ay. Yung sabihan kay. Ano na ba? Di kumidyan na ka ba? May talaga ko pagi kung nasaon. Ha? Pag una-una rin kay aron di na ko mag-antos o maayo din, hey! Oh, come on! Unsa tay? Naluwas na si Dindo? Oh, kaluoy sa Ginoo. Naluwas na ginintahon si Dindo. Kisa may nakaluwas niya tay? Ang mga pulis? Ang iyang mga sakop nga naningkamot nga maluwas siya. Unya, si Lucio, nadakpan? Kay kiyas ang tunto. Tunto siya. Uy. Ug gipangita na ka sa kapulisan ang tunto. Wala no? Usa may gud ang istorya anak tay nga nakidnap man si Dindo. Ako ang kining inani ni. Oh. Wala kay ko makakuha sa tanang detalye. Pero si Dindo, makaistorya gid siya sa tanan. Siya rosab no? Sa kadaghan nila? Wag yun nila madakpi si Lucio? Naswertihan ba siya? Namin siya maswertihan. Pero kining higayon na, siguradong masikwati na siya. Mura mag-adudahan tay. Uy,
nga gikidnap si Dindo sa usa ka tawo. Unsa may kadulahan? Be, Mao na, imo nang girito kaniya tay. Mao lagi. Imo na Pero misulti, paminaw, ha? kidnap si Dindo. Pero paminaw ha. Oh, Riming, tay. pwede ba ka nga mapasakahan kag kaso ko inana ang imong bakba nga pagka kagayawit? Tay. Atay. Oh, ha? Ay, Nganong kung- masuko man ka, tay? Nganong masuko man ka? Nga igo naman kung maingon nga kadudahan, tay. Inani ni. Oh. Magduda pa mo anang membro man na siya sa sindikato kana si Lucio? Kung miyembro siya sa sindikato, tay, daghan unta sila. Unya, nganong siya ra may gukdos mga pulis? Angang! Siya may leader! Tay. Ako mo tingog na gid ko tay ha. Bantay ka niya, no? Naminaw ra man gid ko ninyo god. Bantay mo na. Tay, kadudahan gid bitaw kaayo tay. Mura man ko og plantad ang ilang gipasangil ni Lucio. Utlo po ka, wa kay mindset. Tingog jud mer. Wa ka magunaw sa imong sakinan nga. Ha? Gipahuwaman. Tay, nagpahuwam ko kay dako ang akong pagsalig ni Lucio nga tarong siyang tao. Tarong sa inyong mata. Ang mata ni mo hiwi. Oh. Unya dito mauli ang imong sakinan sa man. Be. Aw, palit ang taglain, tay. Oh, gabihan naman sad. Gisayunan baya mo. Wa magay mo makapalit na ako og bagong sakinan nga kana ko agad. Ha? Karaan mo di naman gihapon nga ako ah. Tay, ayaw ka balaka tay god. Kanang mga butang nga dili na hinungdanon tay. Pakitaan ra na nato. Wa manggod mo maghuna-huna. Mao nang dali ra kay mong mailad og tao. O sabi lang gud tay. Kung sa imong hunahuna nga nailad mi, okay ra. Pero para manggod namo, si Lucio dako og katabang sa atong sitwasyon karon dinhi. Ja! Hala no! Manong ko tawag kay ngong dako tabang. Tingano. Unsa may atang po ni? May bawahan ron niya na nimo, tay. Kung unsa ka bililhon si Lucio. Nahiram. Mata ni mo eh. Ngano din niyo kumuta, tay? Hiwi. Parihal mong duha. Liwat ni mo, tay. Parihal mong duha. Bisag unsa na inyong gipangyaw-yaw, ha? Wa na mo sa maayo ninyong pangutok, ha? Kung madakpan tong tawhana, mayong tagbitayon to siya. Simbak ko sa rin taon tay uy. Ngano kung imo mang ipabitay? May nabitayon ang mga badlungon. Aron wa na'y labad sa o ang katalingban. Oo, bitaw. O yun ko anang bitayon, basta kato mga badlungon ragid ang silutan, ha? Dili ang mga tarong. Labing siguro, mabitay to Lucio. Dito ka siguro, tay. Basing og mapali. Ahiram na raming, oy. Ikaw mo. Puro sulit tinunto ng imo. Suko Ha? man. Wa nagi kay tarong nga panghuna-huna. Tay, pabuton na lang siguro nato kung mabalik si Lucio dinhi uy aron mahibawaan nato kinsa gyud sultis tinuod. Oo! Oh, bitaw! Ha? Mahibaw ang unya ninyo ang tanan kung kinsay nagsulti sa tinuod. Oh, maogi, tay. Hasta ka, tay. May baraw niya kastanan. Kung kinsa sabon niya nas dindo. Ayaw pagtingog. Di kong tingog. Ayaw pagtingog, Riming. Nga naman, tay. Kay pulos kinwanggol ng imo. Gusto na be? Strong na, tay. Tay, lisod na kaayo kun pulos nato sila hukman. Basta ako. Basta ako. Wala, tay. Siguro ko. Bitayon tong tunto. Nganong di naman lang ito nato balik og patyon din, ha? Sagilang, Joe, sagilang. Gusto ko nga mag-antos ng dawana. Kung unsay iyang gipuhat nako, kinahanglan nga sobra pa ang iyang matagamtaman, hangtod nga mamatay siya. Mayo. Mayo sablin. Sigurado yung mag-antos yung mayo dito. Di gid siya mabuhi dito, Joe. Ilabi na nga daghan kayo mga bangis nga mananap kadtong lasanga. Lamok rin mo angkor niya dito rin. Toy daghang lampinig. Sigurado yung manghuboy ang iyang dagway dito. Dakog yung pagmahay niya din. Kaya ikaw mo yung biktima. Karon, magmahay na gyud siya. Pero, Joe, bahala na to kung unsay mahitabo niya. Ang atong buhaton karon, mao nga himuon na nato ang katapusan natong plano. Nga dagito na to si Mirasol. Mao kanay sunod natong buhaton, Joe. Puslan man. Hindi ginato si Madas tinaro nga paagi. Aton lang gid siyang pugson na ron nga. Mahuman ang atong misyon. Sa kong tanaw, wag yung sila nag-ana na to din. Pulos ko sila babae god. Bisa pag-i-hostage sa tibok yung pamilya. Sa ko ni Jerry god. Bisa mulaban sa yung malak. Wag sila nag-ana na to, di ba? Good idea ka, Joe. Ang importante nga makuha na to ang yawi. Unya, mablihan na to ang underground din. Kana. Mga sige. Tapuka ang imong mga sakop aron atong sabutan ang sunod natong buhaton.
Totodor. Totodor. Chuk. Jeke. Diki. Gitog na ako. Oh, you impi. Yo, impe. Oh, Unsa man? unsa man makayap ha? Sa ilong. Pagkamon. Kaya una kay ko. Pangihi lang ko des mong purugod noon sabi ka. Matay na ko ini, Tor. Ha? Matay na ko. Murag patunol masagayo ng imong dagwaysyo. Yan mo, ano, Tor. Kano madlok man kang mamatay? Walay kumadlok mamatay. Ang wa na ko po yun eh. Kamurag, pait kayo ning ingon ini nga paagi nga kamatayon. Ay lang kabila kasyo. Kay basin ka itong taon. Naay bangis nga mananap nga mukhaon ni mo. Sa ilong. Kaya wala siya magkampo, Tor. Oy. Ay naon siya man din ng imong. Usam din imong gusto ni mo, be. Gusto mo nga madali imong kamatayon. Amo lagi. Oh. Pero ayaw sab ko ipakaon mananap. Uy, wag kita'y mahimo na so. Kung muna may tabo ni mo, bangag sa ilong. Huwag yung kakita pagi, Tor. Huwag kakita pagi. Ganihar dyan ko nangitag pagi siyo, pero pastilan, wag ko'y nahimo. Bangag sa ilong. Ay, Paskan! Nanasis paskan. Ni ano sa Paskan? Ay, Paskan pa itay ni. Mamatay naman data sa way hinungdan. Pakyas yung permisyo. Ha? Kitang duha, wag yung tayo daganan ni Dindo, bangag sa ilong. Sakto yung Tor. Ay, mas panuway pagit ni Mos Dindo. Noon siya. Di nga tabitaw ka. Kunyawa ko karon siyo, si Dindo mo na'y umaabot nga mupuli ni Lucifer. Bangag sa ilong. Kuya, huwag ko na yung tuhanan, no? Oh, mau bitaw miingon ko nimo nga di gyud taangay mo kumpiyansa niya. Bangag sa ilong. Lip size. Ay, Law mo. tingali. Inigsubang sa adlaw, Matur. Oh, Patay na ko. Og, magkita na unya ta. ay kamatay na lang siyo. Ay, aron tabla natin duha. Luya na biya ko, Tor. Luya na ko. Diyan ka. Maragang dahil lang akong mga kamot o kalawasan. Ay, kaso siga pa mong matay no. Sa masin ko ba? Oras na sab na ko, Tor. Ang na lang ang gatam isa mong kamatayon. Pinaagi sa Wala ka nang... Kaya mong pagbiyalis kalibutan ba? Hangpan na lang. Bangag sa ilong. Napatayang pa diya. Ay, masin sabi- oras sa sagid na ko, Tor. Sige lang. Ha? Ipiyong na lang ang imong mga mata. Ako ipiyong. O, piyong. Ah. Pagkita kaswa. Huwag ko nakita. O, mo na, kita ka. Ipiyong na lang lagi. Ha? Aron ugma, magkita na ta. Bangag sa ilong. Oy, unsa man ning imong kalaki? Mirasol. Naa na may mga gwardyas to ah. Nagkuha kong mga gwardiya para sa atong seguridad, tay. Kay nga no, nakamatngo na mo nga mobalik to din hislosyo. Totoy ba? Sige lang, di ko kasukot ay, uy. Unsa man ang problema ni mo diri ko na ang mga gwardya? Ang ako ba, kay dako biya ng bayad nga makuha kag daghang security guard. Papat yung sakbok! Ay gano'ng mag-goal taman nga dili man ikaw mo bayad. Ay baya katay, ikaw batay ba? Tatay, patay na sa kanak. Tintay maga. Katay. Ha? Bisan di ako yung mabayad, maghuna-huna gyud ko kay sa kayuhan na to din eh. Igon man ang tabi sa usarak gwardya. Ay, may nang upatay, uy. Upat lang gitay. Kay makabanday gid sa husto nato din ba? Baya no. Mura ba sa palasyo niya itong bahay. Ay, ikaw ba yan, Jireno? Oo na. Oh, shit pa. Kahilas ba hindi mo mag-shit diha, no? Napulo na lang yung kayaw-yaw diha. O magani ka na tampo din, eh. Mag-shit ka. Sige, wala tampo. Ha? Kung wa ko magpasidaan niyo din, hey, hayan. Nabiktima na sa mo itong losyo. Tay, gituyo na nako nga daghan ta og gwardiya. Oh. Para lagi na sa atong seguridad din eh. Bitaw tay. Uy, Ramir. Wala, Mir. Mura kutsi man ang dindo. Uy, Naano sa siya? sigindo. Kinahanglan nga ato ng isang abi-abiho na. Abi-abiho to. Ngisi man, Labi ngisi. kami rasul. Dindol ko na. Bebe. Ako'y ablis git.
Hala no. Kaya, ginis Baya. tatay. So kay gipakaon ni Dindo anak niya, no? Nga, atat mo kay na siya basta si Dindo ni mo bisita. Sagdi lang, Ming. Tagdon lang gihapon nato siya. O karon sa sumpay ni naginapustang sugilanon ang yawa nga gustong manghel. Lala, Mir. Mura ko man ang Dindo. Naara sa siya? Si Dindo. Kinahanglan nga ato ng isang abi-abiyon na. Abi-abiyon to. Musi man. Labi kami na sa ula. Dindo na. Bebe. Ako'y ablisgit. Hala no. Kaya, ginis tatay. So kay gipakaon ni Dindo anak niya, no? Nga, atat mo kay na siya basta si Dindo ni mo bisita. Sagdi lang, Ming. Tagdon lang gihapon nato siya. Ah, kumusta na, Mirason? Okay ra ko din do. Naibaw ka ba sa nahitabo na ko? Oh. Nakadungog ko mga balita nga gidagit ko na ka. Sa inyong gisagop din hinga tao. Kato si Lucio mo nagbinuang na ko. Kita kayo nga kung mga kamot. Nang lagom nito sa pisi nga gigot niya sa akong tiil o ingon man sa akong mga kamot. Nya. Hain man ron sila siya. Gipangita siya sa kapulisan. Nagtago-tago siya gamit ang imong kotse. Unsa man pagkahitabo ang nakidnap ang kadindo? Nga naman kay daghang mga bodyguard. Nagamit siya og pistola. Ambot kon, diin si pistola. Iya kong itiunan dito sa Mumbai. O gipasakay ko niya sa imong kotse. O gidaya ko niya sa kalasangan. O gipawanan, gipalamukan. O hapit ako mapatay sa mga bangis nga mananap. Pero, nakabuhi man lagi ka. Na? Ay, kung wa ko maluwas sa akong mga higala, tingali, patay na ko karon. Kay grabe yung pagpaantos na ko, O nga nang yaman ko na itong gibuhat ni mo. Wa ko may bawa, Mer. Kung sa iyang rason. Basta kay, iya kong gipaantos. Pero Sharo naman sad. Siya rin usa ang nagdagit ni mo. Kuan, imposible man tuon nga tuhuan, Mer. Nga siya rang usa. Pero, murag nigamit siya, hurim-hurim. Aron nga, makasod sa mo ang wagi usa sa akong mga higala nga nagkamatikod niya. Mao ba? Oo, muna. Mga delikado yung itong tawana. Ang nakapalat, mo lang kay, wag yun namo siya madakpi. Nakaiskapo pa yun siya. Oh, kung ano yung gihimo ni mo, angay gid siya madubag sa gibuhat. Gusto ko nga mabilanggo itong tawana. Kay kuyaw gito siyang matang sa pagkatao. Katungod ba sa linona ni mo din? Oo. Kung naagid siya gibuhat nga dautan ni mo, naamay hukmanan. Oo, mo yun, Mir. Mga desidido gyud ko nga ako siyang ipabilanggo. T.U.R. Sa tiyo at Tur. okay. Bangag sa ilong. Tur. Where are you? Asa na ka? Tur. Syo, dala ko syo. I'm here. Diin man rin kagikan, Tur. Ikapa ko no kung buhi pa ba ko. Ako may mo ingon, ana, oy. Oo, din no, nalimot ko dahil. Ikaw mo din may buhi, ako may patay. Kapa ko, buhi ba ko? Kapa ko. Bitaw. Bibi ato ikapon. Ikaw na dyan ko madagok-jok. Buhi pa kasi, buhi pa siyo. Pero, luspad mo kayo ni mo wait, Choy. Tur. Ha? Kapoy na kayo akong lawas. Usahaw na ako ini, ha? Nangita ko kapangutanan, ha? Kapangutanan, pero ang sa ko nakita sa palibot siyo. Ay, bangag sa ilong. Grabe na ni tag-antusa. Alo, bitaw ko ni mo siyo. Kay, iputi na yung kalimut tao. Pinky, Singke. maluoy ka. Tamangitan ko, Tur. Kung mahimo, di na ko maginawa. Kay aron makapahuway na ko. Ayaw paglihok siyo. Last na lang yun eh. Suwayan ako bad-bading mo pisi. Nalagi ka badbad? Kay kag na ka? Suwayan ganin nato, kay matod pa nila, kinahanglan naman kunog kuhan, kanang exercise, ha? Concentration. Agbayar ka na. Sinuway diha. Pero ayaw kay nahimo. Tayo lagi ka balaka siyo. Kay unungan ta ka din eh. Di ta kabiyaan hangtod sa katapusan sa mong ginawa. Bangag sa ilong.
SS, Nanasan is Social Security. singisyo. Buhata kung unsay mahuna-hunaan ni mo diha. Kung sa tanaw ni mo, napakay mahimo. Suway. Na, nada sa SpongeBob. Mupiyog ko siya. Mukonsentrate ko, aron mabad-bad na ko ang imong higot. Ah, Ha? ayala. Bitaw, kiglihok. Ah, Naglihok siya, kay masinog, mataghap pa rin ako ba? Ha? Naglihok. Manimaho lang diha to. Doon ni Maho, patakam kay Manimaho. Maniho? Aw, maniho di ay. Kundi ka mati na yung ngali ka na. Maniho diha. Mo lagi algi ka gool mo mo kag mamati ka anghel daw ka. Suya ka ay. Kaya. Siyo. Ay siyo. Nakutang ko pisi siyo. Pisti. Ba't maray na ko? Oh, na siyo. Ako na ning ba't baro siyo? Nagkuha man yung mga gwardiya si Marasol sa ila din. Oh, nakabantay siguro sila Jo nga sa atong mga plano. Nasin. Ya, may batong din eh. Sige lang. Di gihapon na mag-uol. Bawo kay ko sa mga oras nga tinglakaw ni Mirasol padung siyang opisina. So, change plan tayo eh, ha? Plan B. Si Mirasol lang yung itong siguroon. Plan. Si Mirasol Jo. Siya mo atong siguro aron nga makuha na to ang yawi sa underground. Mas maayo pa din. Nakoy nindot nga nahuna-unahan Jo. Sa imong nahunan din. Minaw. Ingon ini ang atong buhaton Jo. So ayan na donggan na po nato ng laing episode karong adlaw diri sa ang yawa ang gusto niya. Ay naku mga tao guys. Igo ra na mungko na malit. Baligya kog siomay guys. Siomay balot. Bisan unsa lang no. Nakakwarta lang ta guys. Sa legal nga paagi. Later na bilin. Kuan na ni. Wait for me. See, wait for me. So that ends our vlog for today. Hopefully ma-upload pa na to guys ang panugon no karon later on.